As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Atong iampo nga unta magpadayon ang ipikto sa mga pulong sa Ginoo dinhi sa kalibutan aron masulbad kining mga kagubot nga nahitabo karon, labi na gyud dinhi sa atong nasod ug sa mga nanaggubat nga mga nasod. Sayod kita nga ang Ginoo mao ra gibugtong sulbad niining tanan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit aning atong mga slots, hatagan unta sa tinuod nga panalipod o kalinaw sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga gamhanan, puna ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan, dugangi ang among pagtuo ug sa imong way puas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinago nga kamatuoran gikan sa Dios, wala ako maggamit og lawom nga mga pulong ug dakong kinaadman. Kay sa diha pa ako uban kaninyo, gikalimtan ko ang tanang butang gawas kang Hesukristo, labi na gayud ang iyang kamatayon sa krus. Busa pag-anha ko kaninyo, huyang ako ug nagkurog sa kahadlok, ug ang akong pagpanudlo ug pagwali wala ko himua sa hinashasang mga pulong sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa dili malalis nga gahom sa Espiritu sa Dios. Busa ang inyong pagtuo wala magbarug diha sa kaalam sa tao, kundili sa gahom sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, nahigugma ako sa imong kasuguan.
makugayod ang imong balaod o Ginoo. Kini mao ang akong gipalandong sa tibuok adlaw. Ang imong sugo naghimo kanako nga mas maalam kaysa akong mga kaaway. Kay uban kini kanako kanunay. Ginoo, nahigugma ako sa imong kasuguan. Labaw ang akong kahibalo kaysa tanan kong mga magtutudlo. Diha nga ang imong mga gimbutan, mao ang akong gipalandong. Labaw ang akong puangod kaysa mga tigulang. Tungod kay nagtuman ako sa imong mga sugo. Ginoo, nahigugma ako sa imong kasuguan. Sa tanang dautan nga dalan, gidid-an ko ang akong mga tiil. Aron bantayan ko ang imong mga pulong. Sa imong mga gisugo, wala ako mutipas. Kay imo ako nga gitudloan. Ginoo, nahigugma ako sa imong kasuguan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa Nazaret diin siya magdako ug ingon sa naandan miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihogan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig
nga ang Ginoo moluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Hesus ang basahon o giuli ngadto sa piniyalan og milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlawa ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadaig kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matahom pulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Miingon siya kanila, sa walay duha-duha inyong isulti kanako ang giingon sa sanglitanan, Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Kamo usab moingon kanako, himua dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo didto sa Capernaum, sumala sa gitaho kanamo. Apan sultihan ko kamo niini, ang usa ka propeta dili gayud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako, tinuod nga daghang mga byuda didto sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa byuda sa Saripta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo, apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila og ilang gitaral si Hesus ngadto sa gawas sa lungsod o gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan o mipahilayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gikalagutan si Hesus sa iyang mga silingan kay iyang manggiangkon nga siya maoy katumanan sa panagna ni propeta Isaías nga siya mao ang Mesiyas nga gidihugan sa Dios Espiritu Santo. Kamo saman muangkon ba mo nga anak mo sa Ginoo? Nya dumtan dayon ka sa imong silingan, ingnon dayon ka nga anak sa Ginoo, wa man ikay bayad-bayad ang imong utang. Anak sa Ginoo, kusog kay ka manglibak. Kana bang mahibaw-an nila ang ato bang mga kahuyangan ba? Anak sa Ginoo, wa man gani ka ka-eskwela. Anak sa Ginoo, kabugo nimo pag-eskwela nimo. Tugatugam kag sulti na buang na matingali ka diha. Ngangkon kang anak kas Ginoo, anaon ta ba? Niya, ansaman, musugot mo bugal-bugalan, musugot mo isalikway. Muna si Hesus, pag-angkon niya nga siya mao ang anak sa Dios, ang Mesiyas nga miabot na, wa siya dawatas kalibutan, gani nisangko gyud nga siya gilansang sa cross. Apan si Hesus wa mahadlok o wa sad mohunong sa pag-angkon
nga siya anak gyud sa Dios. Minaw nako mao ginay pinaka-importante nga butang nga atong huptan kay dinhis kalibutan basta magsigi ganitag angkon nga kita anak sa Ginoo, unya magpuyo kita nga murag anak sa Ginoo, buhaton nato ang kamatuoran, ang hustisya, ang kaangayan o kanang mga pulong sa Ginoo ato ginang puy-an kutob sa atong mahimo, daghan gyung maglagot nato nga taga kalibutan. Og mao ginay normal nga mahitabo tanawang ato mga santos, sila sugod sa mga apostoles sa sige nilang angkon nga sila sumusunod ni Kristo, nya anak na si Ginoo sad, gipang patay, gipang priso, kay ang kalibutan kontra gina niya ang mga pulong o mga sugo sa Ginoo. Mag-away gina ang kalibutan o ang Ginoo. Pero ang Ginoo mo'y nagbuhat sa kalibutan. Ang Ginoo nahigugma sa kalibutan. Ang Ginoo nag-amping o nag-atiman sa kalibutan. Pero ang kalibutan masuko niya. Kamo mga ginikana, nakasuway na mo nga perti nimong atiman sa imong anak, perti nimong alima niya, unya unayon ra kag singhag, unayon ra ka og kasaba, kasuway mo ana. Unsa inyong bation? Imo siyang gipa-eskwela, pag-graduate na, din akatahuron, singhagan pa ka. Unsa imong bation? Suko ka dili. Oy. Suko. Yawan-on ka. Anak kay tas Ginoo, og mo claim tang anak tas Ginoo, bisan pag daog-daogo na ta sa atong gihigugma, kay mao man atong misyon isip mga anak sa Ginoo, love your neighbor as yourself. Bisag daog-daogo na ta sa atong mga silingan, sa mas gibuhat ngadto ni Hesus, gitamay ang iyang pamilya. Anak ra man ang Jose, kanang panday, iyang mama anak kana mas Maria, wa man na siya grado. Niya kanang iyang kuyog, mga kuyog niya, iyang mga igsuon, wa man sa naigrado. Okay, kanang igsuon, ang pasabot ana, mga close yun ba, close persons. Wa man sa mga grado kasagaran, mga pobre man na sila. Nga nugutaw mo, tuo ta na niya. Tingali, kisa may inyong tuhuan nga musulti, ang maestra o ang bogo nga estudyante, kinsa inyong mas tuhuan ba? Kusga. Maestra, maingon juga tuo ka na wa maganin nakapasar. Labi na gyud kun ang iyang gisulti opposite sa gisultis maestra. Kinsa man yung tuhuan be, ang mayor o barangay tanod? Kinsa yung tuhuan, ang pare o ang obispo? Obispo ang tuo man ng pare. Kinsa man yung tuhuan, ang obispo o ang Santo Papa? Mga yawan-on lagi gyud mo. Magsigi tagtanaw sa ranggo, magsigi tagtanaw sa iyang civil status o sa iyang mga achievements. Nya kinsa tong labing maayog achievement, kinsa to'y dakog ranggo, kinsa to'y mas gamhanan, mao dayoy atong tuhuan. Pero kaning labing ubos, kaning wa gyoy dignidad nga nindot sa katilingban, ato dayong i-reject. Mao na nahitabo ni Kristo. Mo na si Kristo ni claim sad siya, unsay inyong gibuhat ngadto sa labing ubos, mo na inyong gibuhat nga rinako. Mo na diri kaning sulat ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, ningon siya, pag-anha nako ninyo, taas bayag ranggo si San Pablo kay kuan baya to siya, usabi siya sa mga young, zealous and awardee nga leader sa Jewish community. Pero matod pa niya, nindot kayo iyang gisulti diri. Pag-anha, pagwali sa tinago nga kamatuoran gikan sa Dios, wala ako maggamit og lawom nga mga pulong og dakong kinaadman, kaysa diha
paako uban kaninyo, gikalimtan ko ang tanang butang gawas kang Hesukristo. Labi na gayod ang iyang kamatayon sa cross. Wa siya mo gamit og mga nindot nga mga pulong, mga hinashasan nga pakigpulong nga maoy magamit kanunay sa mga bright kayo. Di ba? Kana mga tao nga bright kayo, magsuwat man gina sila. Hadlok man na masipyat. Kitang mga bugo, yaw-yaw lang tagritso, sipyat dayon. Pero matod pa niya ni San Pablo, sa akong pagwali, wala ko himua sa hinashasang mga pulong sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa dili malalis nga gahom sa Espiritu sa Dios. Busa ang inyong pagtuo, wala magbarog diha sa kaalam nga sa tao, kundili sa gahom sa Dios. Kana bang muangko na ta nga kita anak sa Dios, ang ato sang isulti ang pulong sa Dios, unya dili na ta mo gamit sa pulong sa tao. Mabitan ng pulong man sa Dios nga kung sagpaon imong pikas aping, pasagpa lang sang pikas, ato nang iwali. Bahala nagmuingon ng uban nga di na mao kay kuana physical abuse na. Amo may gisultis Ginoo. Ato pa ginang analyson. Kanang moingos Kristo dunay mukawat sa inyong butang, ayaw na kinigbawia. Moingon ta, oy, abuse of property man na, sala man ang pagpangawat. Amo may gisultis Ginoo na mukawat ayaw nagbawia. Kanang gisultis Ginoo nga moingon, kung makasa ang imong isig katao, pasaylua lag kapituan kapito, nya kung ang iyang sa mao ang pagsuyop. Unsa may mahitabo, imo mang pasayloon, di musuyop yung nagbalik-balik. Di ba? Mingo, sayop na pa din, imo na nang gitugutan, wa man sa kamo ingong suyop dito, gipasaylo lang nimo. Karon di ay sa sige natong pamatay anang mga adik nahunong ding addiction. Hasta manggani no ng ato mga dagkog mga ranggo, ingon sila adik na manggani hinoon. Pasabot, ang importante, ang pulong sa Ginoo mo itong gamiton. Nya kapila man imo pasayloon ang imong bana nga mga bit. Kapila man. Kausa, katulo. Di oy, kapituan, kapito. Siya rog di na matagbaw. Ingkaw niya pa dir, imo na nang gitugutan nga magsigisag pangabit, wa man sa ka magsugo niyang pangabit. Imo lang gigamit ang sugo sa Ginoo. Unsa may gustos Ginoong mahitabo nganong kanimay iyang mga sugo dinhis kalibutan. Kay ang kalibutan giharian sa sala, giharian sa yawa, ug kinsa tong mogamit og sala, maiya sa yawa. Karon masuko ka ng musuyop, di ka kapasaylo, di imo gina siyang patyon or imo nang kulatahon. O niya, wa ka kasala na. Kanang imong bana nga nangabit, imo ginang awayon, makigpatay gyud ka na. Nya wa ka kasa. Aw kasa. Kanang imong banang palahubog, imo ginang yaw-yawan. O niya sa imong pagyaw-yaw, wa ka kasa. Kasa. O duha na mo kabuksa, nangakuha na tas yawa. Pero gatong higugmaon, muhilak lang ta, masakitan ta, muhilak lang ta, mupasaylo lang ta, kana wa ta kasala. Ang kapadiron sa may kasulbaran sa sala. Nasulbad na ang sala, kay wa katakod diha nimo, wa katakod nga hinato, kaysa ma-multiply ang sala. Ayaw patakod. Kay imong patakdon ang sala diha nimo, pildi na ta sa sala. Pero wa siya katakod nimo, tuara kotob sa imong bana, sa imong anak, sa imong silingan ang sala, sa ilang pagkalibakira, sa ilang pagkasugarol, sa ilang pagkabisyoso, na ara kotob dito, gibuntog na nimo ang sala diha nimo. Nya kay nabuntog naman nimo diha nimo, mo hinay-hinay sad naog buntog ngadto sa imong isig katao. Ug mao na ang mga apostoles, kuyog ni Kristo, dosi ra gyud to sila kabuok. Pero after mga 400 years,
sa sigig yung balik-balik o sunod sa mga tao nga nidawat sa ilang pagtulunan ang Roman Empire na himong Catholic Empire. O gikan ato hangtod karon ming kuyanap ang pagtulunan ni Kristo ng abot nga sa Liluan, San Vicente, Barangay San Vicente. Nganoan, abot pa gani ngadto sa ning kinalayan atong chapel, Antugop. Abot pa ngadto sa Mapo, pamukhaan-hana. Ana San Roque. Suot na gyud maayo. Abot pa ngadto sa Bukid, Agsungot, Kambinukot, Manggabon, Lusaran. Lagyo na kay na. Abot yun ngadto. From Apari to Hulo. Bisan sa mga lugar nga Porting Ilngiga, Basilan, Hulo, Sulo, tuag yapon nitong pagtulunas Ginoo. Nganoan? Kay ang sala tuaman didto, ang solusyon sa sala kinahanglang dadon didto. Ug ang gahom sa Ginoo maoy mo palampos sa atong mga buhat. Dili matud pa ni San Pablo, dili ang tawhanong kaalam o tawhanong kusog maoy mo palampos niini kung dili ang gahom ni Kristo, labi na gyud ang iyang kamatayon diha sa cross. Muna si Kristo gisalikway sa siyang lugar, wala siya mohunong, gipatay siya siyang katawhan nga gipmahal, wala gid siya moundang, wa siya bisag gamay na lang pagbakwi sa iyang gisulti nga ako ang anak sa Dios, ang motuo kanako adunay kinabuhing way katapusan. Bisag nagbitay na siya sa cross, maura gyapon ay iyang claim. Gilingay mong tupad. Ingna di na bagid na mausab imong baruganan nga anak kas Ginoo. Ingna kuno. Di na gyud mausab. Igo niya tanang common nga joke nga inang umpisal pari kuno niya. Pag abot dito nagkadugo pang kamot. Pader, pakumpisal ako, o ngano man na dong, nagkadugo lagi na imong kamot, bago pag akong gipatay ang among silingan, kana ganing, Dre, nganong imo mang gipatay? Ingon din siya nga, na, ikapila may imong napatay? Ika-12 na to, Dre, ang akong napatay. Siya, ngano man na dong, dako makinang sa, siya, ambot ba, Dre, naglibog lagi ko, kay kanabit ang taong mo, angkon nga, nituo siya Ginoo, patyon man ako, Dre. Ikaw dre nito o baka Ginoo? Ay say di oy kumidya ra nang ako dong ay say taong ka. Kumidya ra nang ako. Nausab ang pari ba. Wa na man siya motuo Ginoo noon. Kumidya naman nung iya. Suna ka na nagkadugo ang kamot, kakupot pag kutsilyo. Lansakan ka niya. Di mo mausab. Niya kaya nga atong commitment ron kay mo palit man tag slat. Di mo mausab sa sige anang commit nga mo palit gyud mong slat o mausab. Oy, basig mo yung sige lang. Sagdi lang kay ato gyap. Ako gining isigig baligya para ra ni sa mga anak sa Ginoo ha. Katong dili anak sa Ginoo ay lamog palit aron di mo magyaw-yaw. Pero kamo mga anak sa Ginoo, palit gyud kay anak man katas Ginoo para man ni sa balay sa Ginoo. SBF dag nato para sa kumbento ang atong halin 36,781 slots na apay 23,219 ka slots nga available. Pakpak para sa mga SBF dag. Nya kay nagkuan man ta, naghimo man ta gahapon og sugod gahapon og special slot kadtong Christ Transforming Union with Mama Mary or CTUMM para ni sa atong activity sa September, nga feeding program, October, katong pagpanghatag og bugas, 5 kilo rice, ngadto sa atong mga 3,000 or 4,000 ka mga pobre nga mga pamilya dinhi, og sa November katong magsugod na sa taghimog mga balay, mga 60 siguro 61 ka balay atong himuon. Mo nang donatay
CTUMM nga 70,000 ka slots, tag 100 pesos per slot, perting baratuha. Na nasa tay halin nga 108 gahapon, 69,892 na lang ang nahibilin. Nya do na ni siya 61 slot challenge nga 6,100. Wala pa ni palit og challenge. Ato sa gyapong pakpakan na natay halin. Salamat kayo. Kining tanan nga mga kalihukan o mga activity sa atong parokya ang sentro ani para ipadayag nato ang Ginoo. Karon sad ang atong archdiocese mo'y mo host aning 5th AACOM or Asian sa meaning ana Asian Apostolic Congress on Mercy. Unya karon ng October 14 to 19 kitang mga nahigugma ni Kristo isip atong divine mercy mga piltaana niya ang registration 6,000 pesos karon na lang ning September 15 anha ni sa atong IC3 diha sa Mabulo. Pagkanindot og ato ning tambungan na ay mga speakers nga mga ngilngig kay mga speakers gikan sa lain-laing nasod tungod ni kay sila nagsunod sa divine mercy nga devotion og ilang gipuy-an nahimo silang mga banggiitang mga speakers. Inana no? Kay ang magpuyo sama ni San Pablo mo puyo ta subay sa Ginoo mahimo gitang banggiitan. Muna ang atong tubag sa Salmo niingon kita Ginoo nahigugma ako sa imong kasuguan. Konfirmi ni natong puy-an nga mahigugma tas kasuguan sa Ginoo dili rata mo sikat mahimo pagitang balaan pero di kita mangandoy og honor, di kita mangandoy og kwarta og gahom. Ang atong pangandoyon mao ra gyud ang pag-alagad sa Ginoo og sa katawhan nga iyang gihatag nato. Ug mao na ituburan sa tinuod nga kalipay ug kalinaw sa kinabuhi. Manindog ta. Mga igsuon, gisalikway si Jesus sa iyang kaugalingong katawhan. Busa kita mopakita og pagsalig kaniya ug moingon kita Ginoo luwasa kami. Ginoo luwasa kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan maisugong mumantala sa pulong sa Dios ug uban ang hugot nga pagtuo ila kining puy-an magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga pinaagi kanato ang kalibutan makaamgo nga si Jesucristo mao ang tinubdan sa matuod nga kinaadman magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang Kristohanong mga ginikanan magmalig-on sa pagsunod kang Kristo nga mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang mga masakiton nga naglisod sa pagpuyo makakita sa presensya sa Dios pinaagi sa pag-atiman ug pagtagad sa ilang mga kabanay magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga ang mga matuohong mihalin na makatagamtam sa kalipay sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Makagagahom og tunhay nga Dios dawata kining among pagampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo kining santos nga misa magadala unta ngari kanamo sa imong panalangin o maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan,
ang tugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang katong nabiktima karon sa mga gubat, kalamidad o mga pangabuso. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang ingharian, ang himaya, ang
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ang angay nga palawat kanimo, ipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa kungalan kamu magkapundok, nahiusa sa pagigugma, nagatuhat kamo sa akong isugod, ug ako kaninyo makiguban, ug ako kaninyo makiguban. Dadang akong kalinaw, ang binilhom kong gasa, dadang panagsama sa tanang katawhan. Magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Maglig-on unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma, aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuunan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga kalig-on, divine strength. Nga ato lang buhaton, ato giyong puy-an ang pulong sa Ginoo ug ato ning isangyaw dili ang pulong sa tao. Ang atong paagis pagsangyaw, usa ni ana ang pagpaagi mao ang pagtabang sa simbahan. Muna padayon tagpalit og mga slots ang atong SBF dag tag 500 pesos unya naa sa tay 16 slot challenge nga 8,000 pesos para ni sa atong kumbento. Nya ang ato karong bag-ong slot nga special CTUMM
tag 100 pesos. Unya naa sa 61 slot challenge nga tag 6,100 pesos. Nya ang atong DSAP 500,000 pesos with 25% interest per annum. Investment slot ni para sa atong aning kulumbari. Nya ako sa mohangyoon nga kining atong YouTube channel nga Padresiano Ubod ato ning suportahan kay magamit kay nato para sa ato sang charitable expenses nga dako-dako kita dinhig charitable expenses. So magsige lang mog view, magsige mog like og share, makatampo na mo sa atong income sa social media, labi na sa YouTube channel nato kaning Padresiano Ubod. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanim. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon.